Ta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang ta nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalok sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapno, nagianod-anod sa pulog ning mga luha.